Yati ko kaya magmamo eh. 5 minutes late na to ba? Unsa man taon ni dapat si mauna diri ah. Pasado naman mo. Dapat mo naman mga estudyante. Kamu ba ay mo si pagreklamo dira? Pagulat mo. Hindi wala na pagbiya ka nag-uniform ha. Yati kinsa man eh. Basig transferi na paps. Uyog yung uniform mo? Choy! Transferi ka diri, Choy! Unsay Choy? Ay, di ba transferi man ka? Transfere si mong mata? Wa mo na good mornings ko ba? Ay, na! Ako yung maestro, kay naglibin yung maestra. Good morning, sir! Tarong wa? Protesta, anong dagko mo kayo mga grade 6 dire? Ay, sir! Kanay sila, sir! Kapila na ning balik-balik diri! Ay, pandamay. Kanang bulagbok. Si pangalan nimo? Jikoy sir. Ilan na katuig nagbalik-balik sa grade 6? Dua ka tuig pa sir. Na, binuang. Mura magagpulo katuig si balik dire ah. Ah, dili manggod. Ikaw, kanang murag naong taguro. Si pangalan nimo? Paploy, sir. Nya, kapila nam ka na balik-balik dire? 8 katuig na, sir. Wala katuig. Aw, mailan po sa naong. Ikaw ta ba? Si pangalan nimo? Sir, tarungan na pamulong ni mo sir ha? Aw, sorry. Si pangalan nimo dong? Damulag sir. Damulag. Mailan man sa lawas. Kanang gamay. Sir! Bantoy, sir! Okay. Si Bantoy, si Jikoy, si Damulag, ug si Paploy. Yes, sir! Sige karon. Mag-report ta. Ay, naunsa. Eskwela. Mura magtag-report sa GMA ani. Ayaw si reklamo. Ikaw na lang pag maestro. Ate kramanggod. Tagam, sige pa. Okay, sige. Ug dili magusto report. Dili lang ta sa ABCD. Kana. Basic! Okay, sige. Magsugod ta. What is the sound of letter A? Oh, Paploy, noon sa mga? Sir, di makaya. Sige, makaya. Kasayo na lang letter A, pati grade 1, kabaluan na ba? Sir, makaya rin ako ng letter A, pero ang kabaw sa baba ni Jikoy, di makaya. Toothbrush manggod ko. Mo, lagi na. Bago mag-adto sa eskwelahan, dapat mag-toothbrush gid mo daan. Toothbrush magudaan gud sir. Brush, sige gamit ako eh! Di na madalag brush to eh. Steel brush ni dapat anak. Mga inawayon. Manghumpot na mong baba. O sige, tama na. Basig sa tae na po di padong ron. So, okay. Atong next activity ron is mag-drawing ta. Pagkuha mo mga kupon ban. Salamat, kadala kong ban pipil. Mangayo na sa di ba? Ay, pag dinalo di ako eh! Hatag na niya. Boy, para di mga baling kabukugan ba? Ginanas, sila ni mong kadalo, ni mong nya. Sige lang, good. Gusto mo rin naglalis pa man mo. Ang inyong drawing ron is mga animals. O sige na, pagsugod na mo. Ballpens up! Oy, Bantoy! Saan man yung gidrawing? Sir! Bird, sir! Hindaw, bird? Kuya po kag bird no, kayo murag pato. Dili si Roy! Bird na si Roy! Alimok ko na! Okay. Di na po ta karamulag. Saan man yung karamulag? Butterfly sir. Butterfly. Maayot po ka mo drawing no? Sige, di na po ko ka Paploy. Paploy, saan man na yung gidrawing? Fish, sir. Fish. Kuya po na yung fish nyo, kayo nagngisi man? Ay, happy man siya nga fish, sir. Okay, very good, Paploy. Saan man na yung Jikoy? Ang gingon ako, mag-drawing ka og animals. Anong puro sagbot may nadya? Pataka naman ka sir. Nag-drawing mo ko god. Si ikaw bagod nga. Asa man kao diha? Sir, na ako i-drawing nga kao diri aga ni ha. Nya kay nabusog naman siya. Nilakaw na. Uy, klaro.